Balik magito, balik nila. Nabalik na. Tinai, labay na ng tinai. Iyo, pagasi uy. Di uy. Asa mag-atay ana ay, wala ginin di ko on. Ha? Aman. Sambok di ay. Ang saka eh. Dini gidanin pa. Masa kaya nakahunaw na mag-ihaw. Baho ka pa na. Baho jud eh. Bisa ko ginan man siya kay mukaon man. Di ko anong tanang sungo. Atipay ba? Kana dia. Coba lang bro. Asa na naman ako? Wa mas ara. Sige pa ni. Dikado tani kay balik na. Sa man ay naputol man. Okay naman. Kaya ba? Wa good. Ikot. Ikaw pa nagturo niya. Ito na kuha ba mo? Bising na pa ni mga tungaw ha. Pinti. Pinti. Ato yung pinti dahil na. Isog ba ipakaon sa. Pero ano ko puno? Aw nga na day. Ano? Ingkot na ding. Iyo na tungaw. Ito mabay lakad. Daghan day no gusto ra ko bukay no. Oi, sumo yun ni. Yung piso. Katusakto tong imo ay. Kanunay bitaw to napas. Mendugan. Ulit ka adyo kanang napatunong paganitan ara kapakapa. Adyo dayto ihaw. Mana mga kagta magluto ta karon og tinulang manok Bisaya. So una atong ibutang ang mantika. So ayo makatingas atong mantika kay mantika na sa baboy nga pinabantok. Kilawang. Okay lang ba day? Tapos atong ikino-kino kay aron mukatag ang mantika kay tapulan man tagluwag. So atong ikino-kino. Kini pa. Nara. Ipantay gyud mayo kay mo kino-kino man. Nya may bantay sa abuhan si kisa na. Isa na ma? Si Jane White. Lain na nga. Ay, di man din Nya kay kusog kayo atong kalayo ato nang idoso-doso. Anya kay kusog gyud atong kawabawasan. Oh, may dugit. Sama. Mangkaw. Nya isunod atong ang panakot nga daginoton. Daginoton kayo na atong panakot mga kaagtang. Dari garing. Human atong halo-haloon. Halo-haloon jud natong tarong. Man itaktak ang luwag. Nya huyop-huyopon po panagsa. Og dili mo siga aw sa pungag lubot. Ayun na. Ano yung lubot? Dali na ay, nasunog na. And then sa pagipaambot, ilunod na nato ang atong manok nga chicken joy. Bisaya, chicken Bisaya. Tuga kaya nga atong kalayo. Wow. Lami gid kaayo ni. Ya, batay na pa man dai. Goreng dia pinam goreng. Okay. Human ato nang inikos-nikos. Ay, gituan. Inikos-nikos na nato kay aron lami og mahalo og tarong. Nikos-nikos. Pwede ay. Tulad. Ito. Pernah ko pwede. Inikos-nikos oh. Asa man mo sa Takuban sa hugaw. after 1 year later. Imikos-mikos na kay nibukal na ang atong tinakang unod. Nga manok, nga Bisaya. Isama. Minuktok na giring. Sanjay. So samtang nagpaabot mi di ay nagsugba og atay og batikulon unya kay wa man mi ipit-ipit luwag na lagi kandos-kandos. Saan po ni si Ja? Uy. Sunog. Nasunog na ring. Ano din humbas ay. Nawa na ring. Okay man ang atay gud pagod. Katubang usawa na to nasunog na nang. Katong isok Kanay, okay raman na kay bago pa man nang balik. Sa bawa na dayon kay mikos-mikos na ini kahuman kay mahapit na maluto.
Mikos pahugsan sana. Ako ni bisa. Pahugsan pa na. Uy, dugay pa na. Bay pa Ay na. na kay. Duwang. Kaya na. Ang kaon ka ma? Why? Kaya sa giinitan. Mami. Ijara ning color ay. Umpag. Odi ka kutsara. Mga unata. Ay, ay, chiki. Pre ko nung. Pre na ko. Ikaw ba priya sa among bahay ha? Ikaw ba Sa among bar. Kung din sa among bar. Kaya na sumat. sige na mama, mama. Kana na may Nanggulo, gusto pa mawa.